So nasaran, may gabi ka na itong tanan. Okay, so pasalamatan sa nato ang Ginoo nga nagatambutan ng Santos nga misa. Kaya kiniusa kay gayon aron nato siya mapasalamatan sa mga grasya nato na dawat. So tagalog ang Ginoo sa kamasipang pakpak. Okay, perfect diri ha. Hasta sa ato mga tumatan-aw online ha nga nagapadayon sa paglantaw o pagsunod sa atong kasaulugan. Amot ano kung kabantay mo, kadausan na to, nakasuway na gitingali nga, samtang gagmay patahan to nagkadako na, suguon ta sa atong mga ginikanan niya. Dito kanila sa unang gagmay pata, suguon ta niya, ibalik, dili na to ihatag ang sukli. Labi lang na bisita si mamagpapa, o mauwaw naman sa sila mangayon sa sukli. Kaya ato man ang timingon. Mga nga nindot kistanan, ha? Mga nga pagsugo, kanunay nga ato makitaan, ha? Dito sa kabata, gisugo siya palit suka, siya daw palitog suka o tigag 20. Sus pagdagan niya ang 20 na hugs ka dal. Siya tayo ang 20 na hugs ka dal. Siya pasagdi na lang to. Kay hugaw na to. Samtang nagduwa ang bata, ganyan na siya siyang amigo siya. Bay, ang imong manghod na hugs sa kanal. Siya pasagdi na lang to. Kay hugaw na to. Baita. Kaya mali ka na ito nga grabe. No? Diya sa'yo sa kaanak. No? Si Pedro gisugo o palitog radyo. No? Itaga ang 500. Sus niya ito man ang komputera. Nagduwa o duta. Napildi. No? Sige siyang tanaw sa radyo, kamamo sa iyang gibuhat, iyang gikawat, nakuha giniyawa siyang bantay. O nidagan sa natin sa ila, chatay, dalang radyo tayo, jay, salamat at pistingan. Pag-abli sa radyo, balita, o sa radyo, gikawat sa bata. Ang polis na nasa ilang portahan. Kuyawan, kaya maningang napagkalis sa Diyos, no? Mga nga pagsugo ba, no? Importante, sa mata ko sa kanato, no? Diyos sa kapata, no? Ang anak, isugo, pagbayad sa kuriti sa biko, no? Sa dog, dahil 500 so bayri ang bigo kay maputla na ta. Sus pagkato sa bata kay nakita mo siya kanang pahibalo no. Apil na sa parapol so makadaog ka og usa ka brand new car ha. Sa imo lamang 500 dako ang imong kasiguruan nga makadaog. Sus nagdan iyang gipalit ang iyang gidang kwarta og raffle ticket paguli sa ilang chatay. Sa unsan man imo na nabayaran sa batay ako nagipalit og raffle ticket kay basig makadaog ta og auto. Unsa sus gibunaran pagkaugma pag mata nila na inanuktok siya. Pag-abli niya usa ka tawo nagdaog brand new car. Sala nakadaog ko siya. Unsay nakadaog siya di kanang nagidalan mo nga auto mo na ko nadaogan siya dili oy kinsa ka taga Bicol ko kay putlan ta mo. Kaya maningan nga grabe ka man ha. Niya magkarelita ni kay sa atong pagbasa mao niya gitabo no. Si Jesus gisugo ang matinun-an sa niya Domingo sa pagsangyaw sa may balita. Karon namalik ni sila para pag-report no kung unsay ilang nahimo. Sa ito na nindot kayo no kanang natay sugo niya ning balik pang i-report maayo nga mga report no. Usay karon bisan sa atong balita usay maglibog ta asay tinuod asay di ningon sa balita confirm tulog ka taga Pasir ni adto Manila pag uli sa Cebu no di na ka mao mo Bisaya. Grabe kaya nga pagkalisod no dayo sa katao mulagsa siya sa pagka-presidente pero perte kay strikto og ningon siya kon ako amo naog sa pagka-presidente gamay lang nga ubo lubog jitso grabe ka strikto no mana pagkalisod no dahil sa kababay ni siya gusto niya siya nga muputi ang iyang panit no mao na siya kamong mga puti tagay lang ko bisag gamay lang ang kaputi o gitagaan siya unsay nitabo gi-up siya kaya man nga pagkalisod ba balita ang bagyo nga Puerto Kusuga wa kasulod sa Cebu ngano man wa makapangayo og quarantine pa sa baita kaya man nga natong grabe gid no pero ilang report na maayo nga mga nahimo boto nga nakita ni Jesus nga iya mga tinun-an gikapoy nila gikapoy busy kay sila og nagkinahanglan sila og pahuway mao to nga ni Jesus kinahanglan mamahuway kita no let's take a rest saon man nauna ang punga rest naadya ang ilaangay nga buhaton nga mapahuway sila R-E-S-T unsam ng R they have to reflect kinahanglang mamalagdong
sa ilang nabuhat o sa ilang gusto pa nga buhaton. Usahay bitaw sa itong kinabuhi, kung di ta magplano, di ta mamalandong, ditso-ditso ta sa itong gibuhat, mapalpak yun. So lahi gina nga magplano ka ha? Nga imo yung pamalandungan ang tanan nga buhaton. Nya letter E, unsa man letter E? Energy. Kinahanglan ma-energize ka ha? Kay lahi yun no? Kung puno ta sa kadasig no? Puno ta sa enerhiya ha? Nindot kay magka-level up yun ang atong pagabuhaton. Dahil manag-uyab, ningon na lalaki sa babae, sa day di na ta-uyab. Diyan, muwagan ko ni mo sa dili. Di na ta-uyab. Nga naman, kay pakasla na tika. Kalamin sa gibatis, babae man. Grabe no. Nya letter S, unsa man ang letter S, mangita taong mingaw nga dapit. We have to have silence no. Mo din nga sa itong kinabuhi, no? Kinahanglan nga muhilom sa ta sa makadiyot, ha? Muhunungan sa natong ato mga ipambuhat, na. Kada pa maminaw ta, o tanaw na ito, kung sa dyan ay tabo diha sa kahilom, niingon ang bana, o unya ang akong asawa na butan, o unya ang akong asawa na gwapa, o unya ang akong asawa ni puti, o unya ang akong asawa ni sexy, kano saman sa diyang nahubog ko, kaita, kaya maring napas nila din, mano. And finally, letter T. Yung sabi na letter T, we have to take a break. Time out. Hunong sa kadiyot. Stop. Murag kung sa sakyanan. Kung pirmin mo gamiton niya, di mo hunongon, magubag yun. Mo na kinalan ang change oil. Ha? Mo din nga sa mga tinunan, ikinahanglan yun na ha? Na sila sa hunong sa kadiyot, harot sila makapahuway, niya makabalik sa karaan nila na enerhiya. Mo din ang importante sa kinabuhi, muhunong yun ta. Kung mo na itong ibuhat, ha? Matag Domingo, o kamo, Sabado sa gabi, nga nagasimpa kita. Lunes, Santo sa Sabado, work. Pagka Domingo, pahuway, rest. At ang atong pag-rest, rest in God's grace. Mo din ang kanindot, no? Nga kinahanglan yun ang pahuway para doon na tahigayon para sa Ginoo. Mupahuway tama na mo simpa ta. Amo din ang ubad kung magsimpa sa misa matug. Ay mo katuog din na mga pahuway. Ha? Pahuway nga mo sabot, pahuway kita diha sa itong pagtugyan, sa itong kagalingon, sa mga kamot sa Diyos. Mo din ako nagtanawon, lahi sa ang ipakita ni Jesus. Ha? Di ba una sa tanan, sa diyang iyang ipalakaw ang mga apostolis para mapahuway. Uy, ang mga tao nakabantay nga mga to sila diya sa kalugar o nanagan sila. Naunhan pa ang sakayan na gisakyan nila ni Jesus. Kung itong tanawon, ang sakayan, simbolo sa simbahan. No? Imagine, sa time na usahay mag-unat sa simbahan, mag-unat sa kalihukan. No? Kapag mahuman ang misa, ni gawas na. Hindi ko magpumingin yung linya ba? Dito na mag-uli. Ay, sa pag-una. No? Wato na to ang face, wato na to ang lakat. No? O din nga sa ito ginabuhi, importante ha, nga dito mag-unanay. No? Hindi nga itong dua ka, kuhan ba? Dua ka lalaki, usa ka lalaki, usa ka babae. Parehong matignaw. Hindi nga na babae sa lalaki matignaw. Kung ikaw ako mabana, kanang imong na kape, ako dyan punta hilo. Sa ikaw sanday, kung ikaw ako masawa, imong na lang ako ang kape. May pagmamatay kaysa magkapangasawa ni mo. Nagunan na yung luha. No? Mga nga magkita na ito, pag abot nila ni Jesus, nakita niya ang mga tao, tulo kapag pati ang iyang ipati sa iyang kinabuhi. Una, nalungoy siya kanila. Wow. Kung ganyan kaluoy, tininuod yun. No? Namsayosay kita na mandagma nga bata, hala kaluoy niya. Ito na katawan. No? Wala itong pabanguna. No? Kaluoy ba nga yan yung ipakita sa aksyon? Dito sa katao, no? Siya coach sa mga players na sa gitawag na ito ka na mga gymnastic. No? Ningon tao to yung gymnast mo sa Chacos, pautang ako 1,000 di. Kasi pautangon ti ka, pero imong puniton nga magtuwad ka. Gatuwad sa taong gymnast. Niya perti niyang hunluya, nakahilak na siya. Nga naman, dugay man kanya na punit ang 1,000. Nga naman, ang ipahuwam nga 1,000 at piso-piso man. May kanawan mo. Kaya man nga pagkalisod ba, no? Ikaduha, nga nung naluoy si Jesus, kay mura sila og mga parniro nga way magbalantay. Ha? Nga mura sila napasagdan lang, nasaag lang sa ilang kinabuhi. Sa isa ito kinabuhi, kung mapasagdan, tapag kalisod. No?
Mo nang importante gyud nga dunay mag-atiman ha. Mag-atiman sa itong kauglingon ug sa atong mga panginahanglan. Mo na nga si Jesus sa iyang gibuhat, nagtudlo siya kanila og mga maayong utang. Bisan bitaw sa itong kinabuhi, no? Bisan kapoy na kaayo, no? Mangkahimog yapot ang mga may butang na manay gibuhat ni Kristo. Umuna may kabot itong mga maestra karon. Kakapoy ba ya online, pero sige mas nagpanudlo na. Para ang mga tinunan, doon lagi makatunan. Ha? Labi na sa mga pulong na dili na to lisod sabton. Ano bitaw Tagalog usay lisod sabton, no? Nakabutang sa TV. Ngayon, para sa national ID, puspusa na ang pag-register sa mga tao para sa national ID. Ang Bisaya, mga nagtanaw, unsa-unsa, hindi na lang ko magpa-ID, puspusan na, data. Paita. Magkasinapot na. Tapra na sa tao, hindi ito sa restaurant. Sir, sa'yo mag-order, sir. Sa day, mag-order kong soup. Diyan sa man, sir, ka ng fish soup or soup of the day, linarag. Sa dili na mga soup. Ang saman na ito ng soup drink ba? Namay ko. Maita. Kaya wa magkasinap tanay ha. Nga mo sa nas Ginoo, kung watay time sa Ginoo, di na ito masabtan niyang grasya. Di na ito mapatubo ang atong tagsa-tagsa kapag ito. Nga mo nila kong hagit sa matagos sa kanato, no? Ngaunta sa itong kinabuhi, doon na gitay time sa Ginoo, ha? We spend 1 day, 1 hour, no? Ngaunta mataga na ito siya para sa iyang puno, sa iyang pagtununan, o kita usap, magkapahulay sa itong gibuhatong kalibutanon, para sa ibunhaton nga langit nun. Yamar ito, yan po sa itong misa karon, no? Naunta, matubo kita sa pagtuo, kaya nanikamot kita, na-connected kita pirmi sa Ginoo, diha sa iyang gugma. Amen. Palihog manindo.